Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo ani napunta sa iyang pulong hinaot pa nga atong pag-ablihan ng atong pangdungog aron madungog nato ang tingog sa Dios gikan sa iyang mga pulong nga isaysay kanato karong higayuna. Atong pagabasahon ang usa ka sipi sa Biblia, Luke chapter 4 verse 3 to 13. Luke chapter 4 verse 3 ngadto sa 13. Nagaingon na igsoon. Ug ang yawa miingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugo kining bato nga mahimong tinapay. Si Jesus mitubag kaniya, nahisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang. Ug sa itaas, gidala siya sa yawa, o gipakitaan sa usa ka paglantaw, pagkalit nga paglantaw sa tanang ginharian sa kalibutan. O giingnan siya, kanimo ihatag ko kining tanang kagamhanan o ang ilang kahimayaan, kay kini gikatugyan man kanako o gigahatag ko kini kang bisan kinsa nga akong kagustuhan. Busa kung ikaw mosimba kanako, maimo na kining tanan. Og si Jesus mitubag kaniya, naisulat na, mao'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios, og siya lamang mao ang alagara. Og iyang gidala siya sa Jerusalem og gitungtong sa kinatas-an sa templo og giingnan siya, kay ikaw anak man sa Dios. Umambak ikaw, gikan dinhi ngadto sa ubos. Kay naisulat man kini, siya magahatag og sugo ngadto sa iyang mga manlulunda may tungod kanimo aron sa pagbantay kanimo. Ug sa ilang mga kamot pagasapnayn ikaw nila aron ang imong tiil dili mahipangdon sa bato. Og si Jesus mitubag kaniya, ginaingon na, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Og sa matapos na sa yawa ang tanang mga pagtintal kaniya, siya mipahawa usa kaniya hangtod sa laing higayon. Mao kini ang pulong sa Dios o ang atong mensahe karon giuluhan nga wala pa mahuman ang yawa. Wala pa gyud mahuman ang yawa. Magampot ta maigsoon. Dalay ko namong amahan, salamat sa imong pulong nga may mag-abli sa among pangunahuna o magpasabot sa imong kabubuton aron kung kami diin nasayop o nahilagma sa among pagsalig o pagtuo diha kanimo, kami makabalik gayud pinaagi sa among paghinulsol sa among mga kasalanan. Hinaot pa nga imo kaming tagaan o kahayag sa among kahimtang karon o Ginoo. Aron kami, Lord, makabalik diha kanimo. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo Kristo. Amen. Humana, igsoon, ang eleksyon na humana. Apan dako kayong kagubot ug kamaot ang giagian nining eleksyon tungod daghang mga tao ang natintal og nabiktima sa yawa. Kay tungod bisan pa ang managsuon, magginikanan, nagkawindang-windang ang ilang relasyon tungod sa politika. Og dakong kagul-anan bisan pa sa mga Kristohanon, makita nato sa social media nga naagyod ang ilang pagdebatihay, pagdinaot sa matag usa. Nag-isip dili mag-igsuon sa Ginoo kay tungod ni ining politika, kay gipalabaw nila ang ilang gidapigan nga politiko
o politika. Nga mo ipagtuon nila nga mo kini makahatag og dakong paglaom sa atong kinabuhi nining kalibutan bisan pa nining atong nasod. Subo sa daghang mga relasyon ang nangaguba. Daghang pagkauaw kay tungod na pildi og na, ang uban nakadaog dako kayo kini og kapildihan sa tanan bisan pag midaog sila sa ilang politiko. Tungod dako gyud ang tentasyon nga gihatag sa yawa nga bisan pangali ang mga Kristohanon nasulod gyud sa laang aron siya mo'y maghari pinaagi sa kagubot. Timan ang yawa dili pagyudhuman. Dili siya mo angkon og pagkapildi. Subusa sumala sa pulong sa Dios nga atong nasayran ingon nga mga Kristohanon. Nagaingon ang 1 Peter chapter 5 verse 8, magmalinawon kamo sa unahuna, managtukaw kamo, ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot sama sa leon, nga nagangulob, nga nangangitag iyang matukob. Daghan ang natukob sa yawa nining politika, mingagi. Kay tungod ang mga Kristohanon wala kapugong, wala magkinabuhi sa espirituhanon, apan sila nagkinabuhi sa kalibutanon. Busa nagaingon ang pulong, magmalinawon kamo, managtukaw kamo, magbinantayay sa kagalingon, nga naman kay tungod doon natay kaaway, ug ang atong kaaway mao ang yawa. Ang yawa sama sa leon nga naglibot-libot ug nangita ug matukob. O kining yawa sige nagpangulob aron hadloko ng mga tao, istorbohon ang ilang kinabuhi aron mabiktima sa iyang lalang. Giunsa na pa sa yawa sa pagpangita sa iyang biktima, maigsuon. Kinigyod ginganlan ni og malalangon ang yawa. Siya magpakita nga maayo, siya magpakita nga matarong, siya magpakita nga siya mooy paglaom sa kaugmaon nining atong nasod. Apan mga Kristohanon na bitik ni ini, daghan kayo. Atong pagabasahon gud ang 2 Korinto 11. Nagaingon sa 2 Korinto 11, 14 ngadto sa 15. O kini dili hinuon ikahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag. Busa dili kahibulong kun ang iyang mga sulugoon magatakuban usab sa ilang kaugalingon ingon nga mga ministro sa pagkamatarong. Ang ilang dangatan may sibura unya sa ilang binuhatan. Nining politika daghay miangkon nga sila mo'y kasulbaran sa problema sa atong kinabuhi. Daw mura sila og Dios nga muhatag og paglaom. Apan kita sab mabitik ni ini kay pagtuon nato na kanila ang atong paglaom, pero kalimtan nato ang atong paglaom ining nabuhi bisan pa ning kalibutan walay laing kundi ang atong Dios mao si Kristo. So busa malimbungan gyud ta kay tungod magpakita daw kining mga lalang sa yawa daw anghel sa pagkamatarong. Ang iyang mga sulugoon usa, ang mga politiko, ang mga pastor, mini nga mga magwawali, daw mga ministro sa pagkamatarong. So unsa may atong buhaton karon? Mauni ang panawag sa tanan nato mga igsuon nga mobalik ta sa ang atong kinabuhi, kinsa kita nining kinabuhi mga Kristohanon. So kinahanglan magmatngon ta unsaon nato pagkaila, unsaon nato paglupig nining lalang sa yawa sa atong kinabuhi nga dili na mausab kini nahitabo nato ning miaging politika. Dunay upat ka panlimbong sa yawa nga mahitabo sa atong kinabuhi nga angay gyud natong pagabantayan maigsuon. Sumala nining atong bersikulo nga nakita Lucas 4:3 ngadto sa 13, sa panahon nga ang Ginoong Hesukristo
gitintal sa yawa apan wala gyud makaduot ang tintal sa yawa kadto kang Kristo. So busa si Kristo mao ang atong modelo nga kinahanglan atong pagasubayon aron kita dili usab mahulog sa tintal sa yawa sa atong kinabuhi. So dunay upat nga angay natong may baw-an nga panlimbong sa yawa aron pagtukob sa mga magtotoo sa mga Kristohano. Primero, mahigsuon sa atong teksto, versikulo 3. So, ang yawa, alimbungan ka sa imong pamarog isip nga anak sa Dios. Kanag yun may primero, limbungan gud ka. Ingon, kung ikaw anak sa Ginoo, anak sa Dios, hala sugua kining bato nga imong himuong tinapay. Nagyud ang panlimbong, iyang limbungan ng imong pamarog isip nga anak sa Dios. Mo nay dako kayong problema sa Satanas sa mga taong misalik kang Kristo kay anak sa Dios, iya kining pahuyangon. Tagaag question kung anak ka sa Dios. Dako kayo ning panlimbong sa yawa. Kung anak ka sa Dios, kung samibot pa sa bote, naghatag siya pamaagi maghuna-huna ta, kinsa kita. Sugua kining bato, but pasabot doon na kay gahom. Mahimo nimo kung sa imong buhaton naa si imong kamot ang imong kaugal, ang imong kabubuton kay tungod ikaw anak sa Dios. Timat ni sa Juan 1:12 kung sa giingon didto. Kadtong midawat kang Kristo ug bisalig sa iyang ngalan gitagaan sila og awtoridad nga mahimong anak sa Dios. Ug mao kini gigamit ni Satanas aron kita limbungan sa atong pamarog nga isip anak sa Dios, iyang tagaanig question ngaron ikaw musubay sa iyang lalang. Ambot pasabot ni ini niya sa yawa nga gamitan ng imong gahom isip nga ingon nga anak sa Dios. Mga igsuon, mao ni ang problema. Usahay daghang Kristohanong karon maingon nga doon na nakoy kuan, doon na nakoy kagawasan nga akong buhaton ug unsay maayo sa akong kinabuhi, anak naman kong Dios. Dagha ko'y nadunggan mga Kristohanon ng ilang picture sa ilang profile sa Facebook na ikolor kay kuno ang kaugmaon kulay rosas. Wala dili na ang Dios may kaugmaon na igsuon. Busa ikaw anak sa Dios, kung anak ka sa Dios, gamita ang imong gahom. Apan balik ta sa Dios, maigsuon. Balik ta sa tubag ni Jesucristo. Unsa may tubag ni Jesucristo? Tanawa sa versikulo 4. Nagaingon, og si Jesus mitubag kaniya. But pasabot, paminawi og paminawan natong usab ang pulong ni Jesus. Nganuman, nagaingon sa John chapter 8 verse 31 ngadto 32 nagaingon, kung kamo magapabilin sa akong pulong nan tinuod kamo akong mga tinun-an. O kung kamo akong mga tinun-an og magpaminaw kamo sa akong pulong, mahibaw-an ninyong, may baluan ninyong kamatuoran, o ang kamatuoran mo'y maghatag kaninyong kagawasan. So busa, balik ta, unsay tubag ni Jesus. Sa versikulo 4, nag-ingon si Jesus, mitubag kaniya. Nagsulti, nagwali. Ang gigamit ni Jesucristo, mao ang kasuguan. Naingon si Kristo, nahisulat na. Tanan, nga panghitabo, kinanglan na to, nahisulat na. Ang tao, mabuhi, dili sa tinapay lamang. Dili sa tinapay lamang. Atong paminawan ang pulong sa Dios, pulong ni Kristo. Kay tungod nagaingon ang Juan 6:63, mga igsuon, unsay gisulti ni Jesucristo sa iyang pulong sa Juan 6:63, nagaingon, ang nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini Espiritu og kinabuhi. So busa dili lamang kita mabuhi sa tinapay,
kundili sa pulong sa Dios. Mao ni kinahanglan. Ang atong tinuod nga kinabuhi anaa sa pulong ni Jesus. So busa kining paglimbong sa yawa sa atong pamarog isip nga mga anak sa Dios, atong gamiton ang nahisulat na ang pulong sa Dios kay kini mo'y makahatag kanatog kinabuhi. Kinabuhi gayon. Nining kinabuhian nato karon. Mao man ay gamiton ni sa yawa. Iyang pahuyangon ang imong pamarog nga usa ka anak sa Dios. Ikaduhang panlimbong sa yawa. Alimbungan ka sa imong pamarog nga tawhunon. Napamanta nining pagkatao, tawhunon pamanta. Ang atong sulod iya sa Ginoo, Galacia 2:20. Ako nalansang na kauban ni Kristo, dili na ako ang nagapuyo sa akong kagalingon, kundi si Kristo. Apan kining unod nga akong gipanginabuhi karon, kinanglan akong ipanginabuhi pinaagi sa pagsalig kang Kristo nga mo'y naghatag sa iyang kinabuhi aron ako tagaan kinabuhi. Sumusa kitang Kristohanon napatas tawhunon apan ato kining ipanginabuhi sa pagtuo ug mao kini ang gamitong limbong sa yawa sa imong pamarog nga tawhunon. Tanahon, atong basahon sa tawhunong pamaagi. Versikulo 5 ngadto sa 8 sa atong teksto, Lucas 4. Nagayon, og sa itaas gidala siya sa yawa og gipakitaan sa usa ka paglantaw, sa hikalit nga paglantaw sa tanang ginharian sa kalibutan. Unsa may buot pasabot ni ini ni Satanas? Iyang gitintal ang pagkatao o ang pagkaunod pa ni Kristo. Itintal, mao po na tintalon sa yawa ang atong pagkatawhunon. Gipalantaw ang tanang ginarian sa kalibutan. Last of the eyes. Versikulo 6, o giingnan siya, kanimo, ihatag ko kining tanang kagamhanan o ang ilang kahimayaan. Kay kini, gikatugyan man kanako o giigahatag ko kini kang bisan kinsa nga akong kagustuhan. Pagkaanindot mangako, no? Sana sa Bisaya ng mangako, magpasaad, magpasalig, di ba mo na politika, no? Tagaan ka sa unsay imong gusto. Kay tungod gikatugyan kini kaniya. Tinuod ng Dios, gikatugyan ang kalibutan ngadto kang Satanas apan dili ang kalibutan nga gibuhat sa Dios og ang mga katawan, kundi ang kalibutan mao kini ang sistema nining kalibutan puro sala, gikitugyan diya sa yawa aron kini ihatag kung kinsa iyang kagustuhan. Versikulo 7, busa kung ikaw musimba kanako, maimo na kining tanan. Balik kining panahon sa eleksyon, daghay nagasimba sa politiko, sa kandidato, no? Ilang ihatag ilang kinabuhi, no? Magrally sila kay tungod ilang paglao mao kini mo kada. Og si Jesus mitubag kaniya bersikulo 8. Naisulat na. Maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios. Og siya lamang mao ang alagara. Tiyaw na gisugo pa ni Jesucristo mismong ang yawa. Simbahan nimo ang imong Ginoong Dios, dili ka Dios, yawa. Siya mao imong alagare, dili ang imong kaugalingon. So ikaduha, alimbungan ka sa imong pamarog na tawhunon. Tagaan kag kanang makasilaw sa mata nga tentasyon, lust of the eyes, lust of the flesh, and pride of life. No? Iya kang pagadadon sa katahom sa kalibutan. Ipakita niya diha kanimo. Ang tanang ginarian, igapadayag sa kadiyot sa imong hunahuna aron matanom kini sa imong hunahuna. Og isaad ko niya kini nimo kay tungod naa niya kuno niya ang gahom na mabitik ta na. Dili niya ikasaad sa yawa kining kalibutan, kining hinimo sa Dios. Apan ikasaad niya kadtong kalibutan sa sistema sa kadautan. No, naglihok ining kalibutan nga mao ang cosmos.
O ang tanan, maingon si Yawa, ihatag ko kanimo ang himaya. Yawa, mao ang Dios sa kalibutan, dili ang the earth, no? Kundi ang kalibutang sistema na sala. Tanawa rugod. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Nagaingon, sa ilang pagkabutang, ang mga hunahuna sa mga dili magtotoo, gibutaan sa Dios niining kalibutana, no? Dili ang the world na creation ng sa Ginoo, kundi kining sistema sa kalibutan, pamaagi nining mga limbong ng kalibutan na mingon din na sa ilang pagkabutang ang mga hunahuna sa mga dili magtotoo gibutaan sa Dios niining kalibutan na aron sila dili makakita sa kahayag sa mayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. So kining kalibutan, the system of the world, mao na ang ginarian sa Yawa nining kahanginan. Mo nang gitugyan diha kaniya na apan mingon siya panlimbong ang pagtuo sa naminaw ang kalibutan gihimo sa creation ng Panginoon. Dili siya maoy Dios diha, ang Dios siya sa sistema sa tanang mga panlimbong system of the world. So si Jesus mismo nagaingon ang Yawa mao ang magmamando sa kalibutan. Balik ta sa mga sa Gospel, John chapter 14 verse 30. Nagaingon si Jesus, dili na ako magadaghan pa og sulti kaninyo kay moabot na ang punuan niining kalibutan na, no? The system of the world. Siya hinuoy walay labot kanako, wala say gahom kanako. John 16:11. Og may tungod sa hukom kay ang punuan niining kalibutan na, no, kalibutan gihukma naman. So busa kining Yawa tintalong ka ipakita kadiha kanimo ang pagkanindot og madato ka og mudaog ka o sa politika og daghan og mulansad ka nya na ipakita gyud nimo ang pagkaanyag sa kalibutan. Unya pahigugmaon gyud ka sa kalibutan. Mao ni gusto si Yawa. Pahigugmaon gyud ka. Apan nag-iingon ang pulong sa Dios. 1 John 2:15 to 16 nag-ingon, ayaw ninyong higugmaa ang kalibutan. Ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan, wala diha kaniya. Na, tanawa? Limbong. Nagtuo ang mga tao nga kining akong partido sa politika mao ko ni paglaom. So ako ni higugmaon, ako ibutang akong kasing-kasing. Apan niyo ng pulong, wala diha ang gugma samahan. Wala nimo nga nahigugma ning kalibutan. Versikulo 16, kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pagpangibog sa unod o ang pangibog sa mga mata o ang pagpagarbo sa kinabuhi, dili gikan samahan. Kundili sa kalibutan. O ang kalibutan mahanaw. O ang pangibog ni ini, apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kahangturan. Wow! Kristohanon ayo palimbong sa atong paglaom. Dios ray atong paglaom. Kita murespitar ta sa gobyerno ato ng katungdanan, ato ng rights nga moboto ta apan dili nato ipasigarbo kinsay atong politiko kandidato. Ato ra nang kaugalingon, busaway gubot. Apan kung imong gihigugman ning kalibutan, makipagdebate gyud ka diha sa social media. Yawa ang Dios sa kalibutan, pero not the created one. Hindi dili ang creation. Kay ang Dios lamoy tagiya niini. Kung sa mitubag sa Ginoo nga nagaingon nga ihatag ko kanimo ang tanang himaya nining kalibutan. Tubag sa Ginoo basa nato usab. Versikulo 8, Lucas 4:8. Og si Jesus mitubag kaniya naisulat na. Paminaw usab. Paminawi og usab ang pulong ni Jesucristo nga naman
Kay kun atong paminawan ang pulong ni Jesucristo, tinuod nga kita mga tinun-an. Mahibaw-an natong kamatuoran o ang kamatuoran mo'y makahatag natong kagawasan gikan sa lalang ubitik sa yawa. So, pirmi gyud tang adto sa kasuguan sa pulong sa Dios ang atong pagsalig. Dili sa mga sulti-sulti sa yawa pinaagi nining kalibutan. Kaya ang pagsimba sa Ginoo kinanglan pagsimba sa Ginoong Dios lamang. Og siya lamang ang atong alagaran. Mo ni kay sulti ni Kristo. Og si Jesus mitubag kaniya na sulat maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang mao ang alagara. Tanawa? Ngano mo alagad man ta atong ihatag nga atong kasing-kasing nga atong kinabuhi nini mga politiko. Kanang adto ta sa Dios. So ikatulo may igsoon angay natong may baw-an unsay panlimbong sa yawa. Primero, alimbungan ka sa pamarog sa imong pagka-anak sa Dios. Ikaduha, alimbungan ka sa imong pamarog sa imong pagkatawhunon. Ikatulo, alimbungan ka sa imong pamarog sa pagsimba. Unsay gisulti ni sa yawa? Ako ning ihatag nimo, simbahan lang ko. Daghang Kristohanon nahigmata nga wa gyud mo simba sa ilang kandidato. Ilang gibuhat ang ilang rights, ang ilang duties to vote, apan wa sila magpabilin sa gugma ni anak kundi nahimo nila ang ilang duty. So, usahay mao kini alimbungan tas pamarog sa atong pagsimba. Basaw na to Lucas 4:9 ngadto 13. Og siya gidala siya sa Jerusalem o gitungtong sa kinataas-an sa templo o giingnan siya. Kay ikaw, anak man sa Dios, umambak ka. Ikaw gikan dinhi ngadto sa ubos. Unsay bot ipabuhat ni Satanas? Sidya mo inusulti nga buhatan ni ambak dito kay di ka man gid mamatay. Sawon ka man dito sa mga anghel. Ingon si Satanas. Pero kinsang sugo kang Satanas. No? Kung imong sundon si Satanas, daghang tao matingala nimo. Daghang mga tao mo tabang nimo. Daghang tao mo sao nimo. Uban-uban ka. Og asa tong ang kaning tawhanan nga imong gisimba, mao imong paglaom. Kay mingon pa si Satanas versikulo 10 sa atong teksto Lucas 4. Kay naisulat man kini. Siya maghahatag og sugo ngadto sa iyang mga manulunda may tungod kanimo aron sa pagbantay kanimo. Tanawa, manulunda kuno mo sao ngadto kang Kristo ug magpatihulog siya. Maupo ang mga kandidato kung magpakita siya og mga imposible no nga mga butang nga daw lihok siya nga siya mo'y paglaong gyud, sawon siya sa mga tao, tabangan siya sa mga tao, sawon siya sa mga kamot. Busa versikulo 11 nagingon, og sa ilang mga kamot pagkasapnayon ka nila. Aron ang imong tiil dili mahipangdol sa bato. Tanawa mura ka nag Dios. Kumuna kang Kristo man na. Versikulo 12, og si Jesus mitubag kaniya, ginaingon na, ayaw pagtintalang Ginoo nga imong Dios. Thou shalt not tempt the Lord your God. Ayaw tintala, ayaw hagita ang Ginoo nga magpakita ka o pagkamaayo nga daw ikaw mao ang maoy katubagan sa balang kasulatan, nga ikaw maoy paglaom sa mga ning kalibutan, busa ang mga tao mo tabang nimo, iisa ka sa ilang mga kamot, o ikaw pagabayawon nagto, ibutang ka dito sa tungtunganan sa kitasan sa templo, dako kay ng garbo mga igsuon. Tintal na sa yawa. Aron gubon ang imong pamarog sa pagsimba, adto ka sa yawa mo simba. Well, tanawan ni tubag ni Jesucristo. Simbaha lamang ang imong Ginoong Dios. Apan tubag ni Kristo, versikulo 12, nagaingon na,
gisulti na, paminawi utro nato. Balik ta sa pulong sa Dios. Kung ikaw magapabilin sa pulong ni Kristo, tinuod ka nga iyang tinun-an, mahibaw-an nimong kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag nimong kagawasan. Ayaw patintal sa yawa nga imong tintalon ang Dios. Nga daw mo lihok ka nga ikaw usa ka alagad sa Dios. Nga ang kamot sa Dios mao'y nagbayaw nimo diha sa kinatas-an sa imong posisyon. Mga igsoon, ayaw. So busa nining pamaig gihang giingon ni Kristo, ayaw pagtintalang imong Dios. Ang Diyos lamang ang imong simbahon o alagaran. Mipahawa ang yawa. Dugay siya mo concede. Dugay siya mo dawat na pildiro na siya. Apan sa iyang gibuhat, versikulo 14, nagingon, og sa natapos na sa yawa ang tanang mga pagtintal kaniya, natapos na ang tanang pamaagi, aron ang mga tao musalig niya kaniya, siya mipahawa. Ay man, sa Amerika, siya mipahawa. Usa. Hantod, sa igisulti niya, sa laing higayon, wa pa mahuman. Mubalik pa na tiya ang yawa. Nag-andam siya unsa iyang pamitik na usab aron ang mga tao iyang limbungan, aron siya ituboy sa mga katawhan. Alisdan ng tinuod nga Dios o ang yawa mo pagkasimbahon timan nga igsoon. Wala pa human ang yawa. So busa magpabiling gyud ta sa pulong sa Dios. Kupot gyud ta sa gugma sa Dios. Og ibutang sa atong unahuna nga kita anak sa Dios, nga kita bisan pa napa ining unod apan manginabuhi ta diha sa pagsalig hangtod sa pag-abot ni Jesucristo o magpabilin tang barog sa tinuod nga pagsimba, walay laing kundi ang atong Dios lamang ang naghimo kanato, ang nagtubos kanato. So busa maigsoon, kung ikaw nakasugakod ni ining mga tentasyon sa mingagi sa imong kinabuhi, tentasyon siyawa, timan ni dili siya mo surrender, dili sa mantigo mo dawat og pagkapildi, mo balik gayud siya aron atakihon ka pag-usab og gub-on ang imong kinabuhi. So magpantay maigsoon. Iya kang pahuyangon sa imong pagkaanak sa Dios, sa imong pagkatawhungon pa napasaunod, o sa imong matarong nga pagsimba, pahuyangon gyud ka aron ikaw maiyaha. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay kung magsalig ta sa atong kaugalingon, dali gyud ta mabitik sa lalang sa yawa. Permi kang magpailawom sa kabubuton sa Dios, ikalipay nimo ang nga anaa ka kanunay sa pagtuon o sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, kay tungod matakita na ikaw tinuod gayud nga tinun-an ni Jesus, mahibalaan nimo ang kamatuoran ug ang kamatuoran mo'y magahatag kanimo kagawasan. Amen. Hinaot pa maigsuon, timan ikini, wala pa gyud mahuman ang yawa. Pagbantay. Magampo ta maigsoon. Dalaygo na mga amahan, salamat sa imong pulong nga pirming abante, pirming nauna aron kami makabantay sa among mga lakang. Ang imong pulong may among gamitong suga sa among mga tiilan ug may kahayag sa among dalan paingon ngadto sa source of light na way laing kundi si Hesukristo lamang. Salamat sa imong pulong aron kami makabalik diha, maghinulsol kami, magrepent mi sa among kasalanan sa mingagi, aron magpadayon kami diha kung maglakaw isip og ingon nga mga anak nimo. Salamat Lord mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.